one. Gini ako Plus ba? one. Oh, dati nang answer. Buko. Ay, pala si Lucio. Itiskot siya ng kuana. Oy, bintana. Aw ka ng klasiya. Oy, nga mag-agi pamantag bintana. Ano ako? Maglayat-layat. Dahil nandiyan ko ano. Oy, ako may estudyante. Nagnak ko mangina ko. Oy. Good morning, class. Good morning, Ma'am Lucia! Kulang lagi mo gitay. Doon na lagi mo. Absent ang isa. I-absent si Teach Boy, Ma'am Lucia. Sinyali ito, ma'am. Kaya kami pamandaan. Oh. Anong ni absent man to siya? Unsa na sa rason niya? Ano ka ka, Ma'am Lucia? Kami naman luka. Nanong ni absent man tong isa? Nga narabatari kuan. Kanang ansiranan. Wala na kami kapalo, ma'am. Kasi Kabalo mo, kung sa'yo rason sa rason na to, ma'am. Kay- Absent to stick Huwag boy, ka ma'am. ni eskwela. Nga, pero man subject ron, math. Wala ba ni answer eh? Gahapon pa ni siya. O, Ma'am Lucia. Basta na ako karon, ma'am. Tingnan mo na, Ma'am Oh, Lucia. tiwasan gini nato ron. Kinanglan gini matiwas. Oh. Uunaan siya, uy. Ikaw po. Pinsa may muna ron ng answer. Ikaw matyang. Ako lang, Ma'am Lucia. Sige. Ang sila na, Ma'am Lucia. Oh, kani. 4 plus 4, 8, Ma'am Lucia, no? Oh. Tapos 1 plus 1, 2. Oh, 28. Sakto na, Ma'am Lucia? Bubuan yung masyang. Nga naman masyang nga. 28 man imong answer. Okay, 4 plus 4 man. Di, dito, 1 plus 1. Dito. Oh, sige. 4 plus 4 plus 1. Gini ako Plus ba? 1. Oh, dati nang answer. Buko. Ay, pala si Lucio, bro. Lucio. Sige. Oh, sige, sunod. Kintay sunod mo answer. Sige. Kintay sunod mo answer. Ikaw, Tikyo. Dili, uy. Anong dili na? Ano mo niyo? Ano may lain? Kamu naman duwan. Artin man tiktuan. Asahan ni, ma'am. Anong number 2 plus 2. 1 plus 1. 2. Para, ma'am. Ano naman yung 24 naman sa imong answer, Tikyo. Ito, ma'am. Kay 12. 1, ma'am, mo. 2 plus 2, ma'am. Di 4. Leon, 1 plus 1. 2, ma'am. Basta yun. Buguag yun yung Tikyo. Daparit na mo ni Kuan. Masyang. Sige. Pila ni? 2. Plus to. 4 gani, ma'am. Plus 1. Ginagawa mo. 5. Plus 1. 6. Bugo. Nga. Isyante ha. Uy! Answer ana. 6. Ano na 6 pa na, ma'am? Oh. 2 plus 2 equals 4. Plus 1 equals 5. Plus 1 equals 6. O mo na siya answer. Naparit na lang nung masyang equal na bubuwag mo isyante ha. Uy! Morning, ma'am. Good morning, big boy. Nanong tanong pa man ka? Karon pa po, ma'am, kay yung muna kayong balay, ma'am. Mo ba? Oo. O karon kay ikaw may naulahi og kuan abot, ikaw rin mag-answer kay ikaw. Kay gahapon pa yan. Kala ko, Tikoy. Manami ka, sir, oh. Sige na, mabaluan na po. Ako na may lain mo answer, ikaw na may gahapon pa yan ni kuan na subject. Oh, siya na po, ma'am. Siya na po, ma'am. Tikoy na po, ma'am. Tikoy na po, ma'am. Karon 1 plus 1, 2 plus 1, 3 plus 1, 4. Kurang sa 3, ma'am. Opo. Ayo pa si Tik Boy, very good kaayo si Tik Boy atong pagpakas. Roma na, ma'am. Roma na, Tikoy, ma'am. Anong Roma na yan, ate? Sakto na po. Anong masakto man ang answer ni Tik? Oh, nasakto man na, ma'am. Anong di man masakto? 1 plus 1 equals 2. Plus 1 equals 3. Plus 1 equals 4. So, kulang ang sir, anak. Oh, Tik Boy ang correct. Oh, ang inyo, no? Mali, mali nyo, ma'am. Mali ang inyo, mga bugo mo kayo. Ano ka ba, no? Maminaw ka, hindi ninyo.